niya sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Inihap ani mong malakal ni Ding Dapita. May pala sa ibot may pasabot. Murag magkinto ka dere. Pero iba ko, may lipay kay ko. Kay nagpasabot lang ka na nga mahal ko ni Sarah. Correct. May punto ka. Sabutan ko ba nga bulawan siya ko siya mga mata. Magpakita siya na ako. Huwag ganyan kung gusto ba timailhan nga mahal ko niya. Correct. Nindo tabay. Timaan nga mahal ka niya. Oo. Yes, bay pala O misamot sa ba kung gugma ka niya bay pala Okay kayo ba eh? Pigumahang yung maayo. Pero kay bao ka, bisan unsang butang nga sobra, makadaot. Bay pala Sobra mo pagmahal ka niya. Magbasol ka. Unsa? Kung sobra usab ang pagmahal ni Sarah nimo, maghila ka. Bay pala Sipot mo ipasabot niya na. Ha? Bay pala Mao na bay. Bisan unsang butang basta mo sobra, di gyud makaayo. Sama pa nang lit kun mag-inom ta. Kung sobra na, di ba? Blackout ta. Dabay baho kun saya tubuhaton. Bitaw no? Oh, maulagi na. Sakto yung kina. Basta, bisan unsang butang nga mo sobra bay makadaot gyud na. Sama pa nang litsod. Hawa, tagal kag kwarta. Nya, lakaw-lakaw ka. Kita kag chicks. Nya, pakito ni mo sa mong kwarta, mungguko din mo. Ha? Patuyan ang kasmisyon na. Sugal, babae, alak, lalaki. Di ba? Oh, naiapil laki? Na kami mga bayot mo may Basta ang samputan na sugal, wapurdoy ka, babae, mo gasto ka pirmi. Ang bayot, maon sa mga gasto ni mo, anak. Ha? Basta ayaw, bidayaw na pirmi. Away na pirmi. May punto ka tinuda na, bay pala. Oy, sos. Ug sa alag pa, naibaw na ka. Basta mahubog ka nagmaayo, mawad-an kas buot sa pinday na ka maglakaw, mangita kag away, di ba? Pataka lang kag pangihi, iwisi-wisi mo na. Hubo pa katanan magkalisod. Kung mahubog ka, manghagis pa ka, magmaoy ka, unsa. Kita bitaw ko anak. Oh. Kita ko anak. Itong nangaligo swimming pool ng kubo. Ikumot ang kabuang ato nila. Putiar maglubot ang patuunan nila ko, puting lubot. Kaya kita ko na sa mong silingan. Silingan. Bukayo. Hagis. Pamuak sa ilang mga butang sa bahay. Ang hasi. Human makatuog. Pagmata. Paskang basula. Mihila kay ang kana. Hila ka kana tungkol kay lakip ang ilang TV. Gilabay man. Ha? Porting gubaa. Wanay TV ang ilabay. O, mauna diha! Oh, mao ba iha? Mao ka na, mommy. Wa ba ni mapahinumdumi sa mga do's and don'ts nga akong gisulti niya? Maikaw kumiuy. Maayo man og asawa na ko niya. Bisa na. May baw ka god. Magkabantay ka niya. Nga dili mauli sa hustong oras. Ang manog dili ka magpangutana niya, dili ba? Pahinumdumi sa akong gisulti niya. Aron nga way-away. Kinahanglan nga makasinabtanay. Og aron magkasinabtanay, kinahanglan nga mutuman siya sa atong pamalaod dinhi sa atong compound. Yes, mommy. Naade kuyog si Piolo? Katang iyang amigo, nga gingalan og buloy. Boloy? Yes, mom. Ngayong gabi, Ma'am Imelda? May gabi, Boloy. Niya na siya ba nagkana ko ma'am tungod kay siya na nga akong kabag.
Oh, maayo hinuon. Pagka nindot din ni sa imong compound, sa inyong compound, ma'am, no? Dako kay lugar din eh, oh. O nga ang palibot po na ay mga kahoy nga makahatag og kabugnaw sa palibot. Oh, yes. Tinuod ka na, Buloy. O ang imuhang inyohang bahay kubo ba mo? Kadindo tanawon oy, sakto sila ko. O usa sa nakapahimos ni Ana, mao si Piolo. Bitaw ma'am. Unsa may trabaho ni Muloy? Simple lang. Ako'y personal driver ni Bay Piolo taon. Oh. Tanaw na ako ni mo, Buloy. Buotan ka. Ilang Tagaloga, ma'am. Kailison kayo ng Tagalogon. Kaluhin sa Diyos, ma'am. Kaluhin sa Diyos. Pero, dunay pero, ma'am. pero, Saban. medyo chick boy. Oy. Chick boy, ma'am. Maoy mo tanaw na ko. Tanaw na ako, marag. Dali kang Ang sama. maibog og babae. Kuan kining kabawa ka na ka, ma'am. Tinuod na. Kay gibuhatan magukus Ginoo mga batang maibugon tao. Sama pa nang lit nga sa tan-aw na ko nimo, ma'am. What? Dako-dako sa bao, ma'am. Unsa? Ang imong kabatan-noon siguro, ma'am. Murag, nag-agi po siguro kag queen, no? O, di ba, princess ba? Miss princess. Oh, you guess it right, Buloy. Tinood ka na. Og, ang imong dila, ma'am. Puwa kayo. Kanindot kang pagpago na naman, bro. Maila, ma'am. Maila, ma'am. Sa imong beauty, karo, no? Ibita. Gatot sa nang sumam. Ma'am, sa imong beauty, ma'am. Mahimo pag yung kang queen. Waka ng queen mother. Kuri ka ni anak Buloy. Asa to si Piolo, marag na. Kuan, kini murag doon lang ito gikuha sood, ma'am. Kay baw ka, Buloy? Yes, ma'am. Dinhi sa akong compound. Doon mi curfew. Curfew? Okay, kay curfew. Inig alas 10 sa gabi. Sirado na kami dinhi. Nindot kay ma'am. Kaya din nila gawa sa bahay ko bo. Naipayo-payo niya, giaptalag ko gon ba. O niya, nailamisa nga kawayan, hindi mo kawayan. Nga, gilibutan og mga likuran na, di ba? Nindot kayo. Yes, Buloy. Si Miss Queen, niyaman paingon din eh, oh. Iha, Sarah! Come here! Dali, darling! Yes, Mommy? Sit down. Si Buloy di ay. Personal driver ni Piolo. Maayo hinuon. Tanaw na ako, kini si Buloy. Mao ni mag-devil ni Piolo sa mga chicks. Sa? Oy. Murag, di po siguro inaana di saray. Ay nalang ta, Buloy, klaro kaayo. Day, murag sipiat ka na da. Kay, bida. Kung yung nanay mo pagtanaw na ko, day, murag sipiat yung kay angton karon. Wa pa'y babay nga naka-virgin ako. Nakaigot ako. Kay pilian tingali kayo ka. Ako ka na, pili argue ko. Pero wa pa'y babay nga nihilak na ko, day. Kana, yun, Buloy. Kay, kontra yun kayo na akong lalaki nga mo pahilak o babay. Lingyaw na kas, ma'am. Tutukan ako. Mao ba, ma'am? Makon, kining akong anak, pahila ko ni Piolo. Kaaway ko siya. Ang mga mata ni ma'am, murag biga kita. Mao ba, ma'am? Buloy, Ma'am? ang imong mata nasa akong ubos. Sorry, ma'am. Nausok. Diligit ko nga gustong mo hila kining akong anak, Buloy. Tungod lang sa lalaki, Buloy. Kay ako, wa gayud ako mo hilak og lalaki. Tungod lang gid sa lalaki, dili gid ko mohilak ni ana oy. Dili gyud ako mohilak. Mas maayo pa tingali nga ang lalaki maoy mohilak kanako. Ma'am.
Gawas-gawas niya yung dila. Ma'am! Ikaw dali kay kang patutukon, ha? Maibugon ka Ay, gayud tinuod og mata. Bay! Baliw ko tabangi ko ari bay bay. Ay, buli ba bay? O kayo. Arbe. Nagdaka man gud og juice ug may mga prutas pa. Kaling nga wala na to diri Sarah. That's my boy. Ay. Saludo ko nimo ni Ana Piolo. Ma'am. Angayan gayud ikaw nga mamahimong bana sa akong anak. Yes, you kayo. But as of now, still under observation ka pa, iho. Mao nga, padayon pa. Padayon ko ikang obserbahan, Piolo. Pero, nakadaig ako kanimo. Oy, thank you ma'am, thank you. Salamat ma'am. Risa, mag-remind lang ko ha. Nga papilon ta mo beauty pageant sa amo sa karkar. I-invite po si Sarah. Of course! Maunay akong tumong. Kadiyat lang ha. Unsa man, naglaong paghihapon ka kang Sarah nyo. Yes! Bisan pa pa og may relasyon na silang Piolo. So what? I don't care, Risa. Samtang wa pa sila makasal. May kahigayunan pa. Okay. Ayog yung surrender ha. Of course, yes! Padayon ko sa tinguha kang Sarah. Gidbitan medyo ko nimo sobre mo isulti na ako. Noon sir. Kuan ba? Nanghid ko nimo. Nang hitson siya. Asa banana mamilda. Barbaro. Aba ni mo. Siman ko ng banana. Oh. Biyay permis gawas ba? Wita, sus. Siman na ya. Oh. Bes gawa na. Oh. Nga naman. Birhan ko na kay dako kay bao. Gawa kini mo. Unsa. Lagi. Murag nangandoy siguro na nga kanang kanta bitaw nga. Balik ning murag bukton ko. Nangandoy tigil siya. May makadang mainiton nga bukton ba nga mo sagakay niya ba? Sa to pa marag nagunaw na kag do na kay ko na. Ay pagtarong di ay magdiskwido ka. Tarong taon, squid og taon bida. Ngano? Ikilig siya nako sa dihang akong singingan nga uy, dako pa man di kag baom. Murag nakikidiki nung mayo. Sa dihang gidayeg nako siya. Unsa? Nibalik na si Piolo, Mami. Maayo kay doon ako ipangutana kaniya, iha. Unsa man, Mom? Paminaw lang. Sarah. Diyan tubig imong ipangayo. Thank you. Nikaon ka sa lychee? Yes. Nikaon kayo. Piolo, iho. Ma'am? May pangutana lang ko kanimo, ha? Yes, sige. Padayon ma'am. Unsa man na? May plano ka ba nga mga sawa sa akong anak? Ma'am? May plano ka ba nga mga sawa sa akong anak? Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!